Natunaw na ang ginabantayang low pressure area kagahapon nga nasulod sa Philippine Area of Responsibility CONPAR. Samtang ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-um ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa localized sa thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa amihanang sidlakang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa kadagatan.